Time out na sa pagdula og game sa gadget ang kabataan sa Barangay Bago Osiro, Davao City. Sanglit, giablihan na ang labing unang playground sa barangay nga gikalipay gayod sa mga residente. Ani ang balitang barangay ni Argel Relator. Luyo sa impluwensya sa modernong teknolohiya, di nauso na ang mga online nga dula, dili gihapon malaos ang mga naandang dulaanan sa mga bata nga nanginahanglan og mobility. Busa, tataw ang kalipay ni ining mga bata nga nag-edad 3 hangtod 8 anyos sa ilang pagdula sulod sa pag-uhay lang giablihan nga labing unang community playground sa Barangay Bago Osiro, Davao City. Dunay swing, slides, monkey bar ug uban pang playground aparatos. Kalingawan sa mga bata kung tan-awon, apan dako matud pa kini nga tabang sa pagpalambo sa ilang socialization, physical strength, balanse, komunikasyon o creativity. Nalipay. Nalipay. Ano man? Dahil para dagang magtapok dili na sa kaning daotan na dulaan. Malipayon sab ang apuhan nga si Ronaldo. Sanglit dunay saktong kadulaan ang iyang mga apo. Ang akong kakuan sa kong mga apo, nga pasalamat ko ni Kap nga ginatukuran mi og eco-fart para akong mga apo pod malingaw. Aron masiguro nga luwas ang mga bata samtang nagdula, kinahanglan dunay guardian nga magbantay ug dunay say barangay tanod nga naka-deploy. Abli ang maong playground gikan alas 6 hangtod alas 8:30 sa buntag ug alas 4 sa hapon hangtod alas 8:30 sa gabi. This is part of BCPC sa atong barangay for protection of children, no. Budget po siya sa barangay aron mahatag sa atong mga kabatan-unan ang unsay para sa ilaha. Sama sa African proverb nga it takes a village to raise a child, dako ang gihuptang katungdanan sa matag barangay sa pagbugna og mga proyekto ug programa nga nakatutok sa pagduso sa matag aspeto sa growth and development sa ilang mga kabataang ginsakpan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.